Sir, wala sir. Salamat sir. Salamat. Palit na ko. Ma'am, sila niyo. Sunod na lang, wala. Kanon. Ayaw. Wala yun. Sige na. Sunod na lang ha. Wala yun. Oh shit. Utong bayo. Yan. Kami. Utong bayo. Ihatagan naman kami yan. Langar mabait ka nun. Oh, waray tudan. Oh, no, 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 no. Sir, bye sir. Aton. Ma'am, salamat No, ma'am. no, no, no. Tugas. Langsung may suspek. Dong, wah, ang ipihalin dong. Saan dong? Ay, Oh, no, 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 no. ay, ito naman ano dong. Saan na? Ano mo halin? Saan? Wag yun. Winamano, isa ka bubo. Ang pag-ipihalin ni Petsita lang. Tao mo na. Ano sa buhay? Oh, no, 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 no. Buwag lawas mo eh. Yung mga pag-ipihalin mo eh. Saan yung mga yung kahit bukas alin? Pagani ko halin. Ya, otak ya be, gutom ngayo. Tay, kwarta gani. Baka na kwarta na ako. Ma'am, Ito na kami, ibaho kayo. Ito na kami. Oh, no, no. Oh, shit. yung sahod ko na yung limang. Ito na kami, ibaho kayo. Sige ba kagpangayo na rin nga. Salamat sir. Saan na rin trabaho wakit yung kwarta gani yan. Yung baka kayo na yung kwarta niya. Kung pa na si ma'am, wala mo si ma'am. Ma'am, gaya ma'am, basta. Oh, no, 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 no. Ma'am, Tagay na lang ma'am. Ayo, sir. Ayun naman ko sir. Ayun, ma'am, tagay na lang. malaga may pagkanon lang ma'am. Gutom na kayo kayo. Salamat pa ma'am. Salamat yun. Boss, matagos ba? Gutom kayo? Gutom ako. Igutom ko. Oh, shit. Kayo ba? Gutom ko. Gigutom ang pugko. Gidagan ka na nakukuha kay gigutom ko. Kuhan ka. Ayaw, boss. Oh, no, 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 no.